Hello beautiful people! Welcome to this video and welcome to Mual Bual. And thank you to the sponsor! Nasugat sa akong mga mata nga si Cherabel giatiman niya ang tanang mga pagumangkon. Kini sila, sukad sila gagmay pa, ako nakasaksi nga hangtod sila na nagko na, pinangga gihapon silang tanan. Musalop man ang adlaw, apan ang imong mga mata nagapabilin nga nagatanay. Nagasudong so nagpabilin nga kahayag aron ang atong mga dughan makabaton o kahupayan. Mga balas gikumot-kumot ning akong mga kamot nga nagagitik sa akong dughan. Ang kainit mo ni dapat sa akong lawas. O ikaw adlaw nga daw ang kainit ng usi sa akong panit. Apan adunay nilalang nga gibusog ako sa gugma ug pag-atiman. Ug ikaw balud nadungog ko ang imong pagpakpak. Tungod kay sama ka nako ikaw usa ka binuhat sa kahitasan. Niabot ang kagabion ug ang matag usa nagaandam alang sa pagkatulog. Naigo kami sa usa ka room, nagsinardinas ug napay sa ubos nakatulog. Nakapahulay ang among driver. Napupos ang kagabion ug ania ang manindot nga kabuntagon. Apan sayo po di ay migikan ang ako mga pag-umangkon. Dapat ako silang apason kay unahon namo ang mga pag-ampo niining sayo nga kabuntagon. So let's go! Ato silang pangitaon. Ato laning subayon gikan sa among nahimutangan diri sa left side. Ako ning subayon ang dalan dito ug akong tanawon ang daplin-daplin. Grabe yung bato dahil oh.
batuon siya, ma-feel nimo kung hunas. Perting layo asa kung dagat kay hunas. So ato makita ang mga kabatuan. Dolo tong bato. Gilumot na ang bato. See? Okay. Gilumot ang bato. Ito ni. Okay. And the sun rises. So marag wala diri dapita ako mga pagumangkon da. There's some west side. Ang dulo itong bato ha. Napay ang angkla oh. Angkla sa dako nga. Angkla ba ni? Is this angkla? No, this is not angkla. Rubber. Paikot. Kung manginhas diri na ba kay kinason diri ni. So maani diri yahang cottage food made of nipa. Sa taas kaayo no, abot pa didto. Ayan, oh. Taas kaayo. Miga sa iyang bato. Naporma sa jag heart. See that? Naporma heart, oh. Oh, pumpkin. Look at this form. Yan. So, naitubig, oh. May gawas. Sabay na sanay ni pandi na tubig. Sige, nakikita. Hindi na tubig ng tubo. Sabi na siya gara. Yan. Tubig na nagtubo. Nakarelate po ko aning baybayon kay sa una. Nagpuyo man mi dool sa dagat. So kung doolo na to. Gingan lang ko. Kami taga-dagat gid mi sa una. Sa Mandawi pa mi. Nagpuyo. Kagmay pa mi o pa ang akong aning lolo nahinumduman ako kung taob mga ligo mi og dagat uni akong hunas manginhas pud mi akong mga nailhan dito like hanlilitik and then dunay mga punyete punaw tudlo dato mga litob unya mga blimig mga bato so makakita mi og mga kasag. So diri nga side wala na siya cottage. Mga badagkong bato ra siya na skilid. Yan. So taas pa kayo dito dapit. Paminaw na ako nasa dito yung mga cottages like that one. Houses. Beautiful houses there over there. I think wala diri ako mga pagkumangkon. Kani siya, kung imo siyang tamakan ka na, di man siya imo na no? Max Weaver. Yan. Mga bato, muna siya masugat sa tiil. Yan. Muna masamad ka, ani, kung tunog ka. What is this? Look at that. Murag dili na bato ba? Yo, basig jellyfish. Oh, humok. Ni. Yan, oh. Yan. Di man na siya stone. Oh, what is that? Is it a jellyfish? Oh no.
May gamay. Look, naay gamay, oh. Gamay nga jellyfish siguro na, oh. Yan. Oh. Gamay nga jellyfish. Nagluno. Diba na jellyfish? So, mao ni mga kabatuan. Dari you need to wear slippers so that dili ka kasama sa mga bato din kaya mga bato makasama dyan okay? Okay, oh, dili gud napita ko nagpundo ang mga bato. Oh, nako na isda. Yung kay dili pagbasa-basa ha. Nako na isda. Dito na badong na tababaw. Babaw. Pero na diri. Nako na mga isda. So diri, nagpundok ang mga bato dinhi kung makatunog ka dinhi. Kung mulang kalayo, oh, mao ni siya. Oh. Yeah. Look at this stone. It's like a coral. Signaan ni diri kuan ba? Kasag. Long. Mura siya corals, no? Like this one, oh. Corals. Marag corals siya di forma, no? Pero naagi diri bato naka catch sa akong attention kay ang iyang forma. Look at this. Yan. It is standing. If you happen to step masaktan, well, nagamit ka, kita po sa dagat, kung hindi masaktan, iba na kami sa mga yeah. Ini siya. Masama ka diri kay oh. Nice to see. Look at that. What? Unsa man na nag-grow? Mga gagmay. Kani gilumot na oh. Meaning taod-taod na gyud ning batuha diri kay gilumot na. Anyway, kasagaran nila gipanglumot na mga bato. Pero karon padulong siya og high tide. Padulong na diri ang dagat. Mao na siya oh, kana imo siya. Ini siya masikaran. Yan, naigo ka diha. Sama di mong tiil, dako-dako di siya. Dako doon. Oh, dako siya. Big. Pointed. Kaya siya mga siya mga hala, napadulong na ang dagat dito. Mga cottages. Hala, nainitago. Look at that. Kita ka na? Oh, is it shell? No. Hindi lang natin ilagyan kasi natulog. Hindi lang natulog. Napa oh? Saan ko na oh? Lain na sa siya puro mo oh. Mo siya gato. No? Tana ba inana? Ang saka na siya. Dili lang nakailag. Nasa siya na puro mo oh. No? Dini sa dagat. No? Kung mo siya na ang mga oh, kandi like this one. This is stone. Like siya. One so kana ba inana? Murag lahi siya ba sa regular na stone? Oh, kana. Lahi siya no sa regular na stone. Udako day siya. Bersyag stone na murag lahi ba? Udako. Kaya siya lang may inani. Tara ka na. May ani. Dako. Sabi siya ko, "Na si dako kaayo dara." Mura siya bitindo yung puro mo.
Saan di ka na sila? Na ang dagat hindi ka naman siya kadako. Good morning! Pila say bayad, ana? Pilay bayad? Ha? Snorkeling? Pilay bayad? 200? Pila ka oras? Dili inaras? 200 snorkeling. Unsay free, ana? Unsay? Og unsay ngan? GoPro kanang murag ana talinis. 200 daw. 200 pesos snorkeling. Thank you. Wala man diri ang ako mga pagumangkon, so mobalik lang ko sa akong agi and then madto ko sa right side basig tuwa sila didto. Naade diri dapit akong mga pag-umangkon akong tawgon. Okay. Na. Oh, look at this. Ang ilang mga ang bato oh. Lahi sa ilang bato kay naka-fix ba sa yuta oh. No? Ilang bato oh. So bato. So ilang bato na nakahimutang na sa together sa sand. It's like this one, mura naging siya mountain, mountain. Bato na gid siya ba, giagiana, no? So, arang-arang ang ni siya kaysa katong dito dapit sa Pikas. Kay dito sa Pikas kay naa may mga murag mo tindog, pero kani siya nakahigda nga mga bato. That one nakahigda na ba murag island. No, tanaw ni mo kana yung bato yan, nakahigda na siya ba nga bato. Mas lindo pa siya kung tamakan na ato kung tamakan din so okay siya tamakan mo. Kung mga pagumangkon in tao naabot diri nakagawas naasa siya ana niya cute sad kayo kani kung mga pag-umangkon ay takpan crab na gamay ako mga pag-umangkon kay nalingaw ano na grabe isda yan ako paklaro sana daghan ginay mong kuha. Mga shell crab. Asa? Nya maunsa ni makaon ni. Ay, isa ka do. Barang kita. Yan ay shell crab, mga tol. Ano ro? Ina si kuan kana gani Kuya Herbal kumakaon ba na? Ganahan sige na nakaon. Crab. Dili makaon. Tana let's go. Mamalik ra ta diri. Nindot diri dapitan no. Na ingan ko no. Na sa chase. Rampahan. Sige, magkuan lang ta dito. Mag-pray sa ta kay aron to.
Di, unsa na te? Swaki. Swaki? Mahirap 200. Mo din na. Ah, si Uchi? After sa prayer, nag-breakfast ning tanan. Akong gibalik ngadto dapit sa right side. Akong ginatan-aw kung unsay naa didto. Oh, 3,000. Adito kay usa ka room nindot di ay. Adito kay amo 6,000 with aircon dira. Na aircon, na CR. Pilay capacity sa usa ka room. Dagan man ni mo. Nya, napay sobra nga space. Na mo extra bed. Hmm. Kami sa puno, pero mas barato ra diri no? Nya, dili crowded ba? Crowded man dito. Lagi crowded again. Asa may nakalahi dito o dire? Mo lang gihapon. Ano balat na sila dito. Ah, okay dinhi. Unique sa dire. Kay tao Nice siya inang ano kay ang kanibang sa yung bato bitaw kay dito bato naam say bato. Ang bato to murag nagbugbuwag ba. Pero dire murag nakakuan na siya sa kanang sa sand murag part na siya sa sand ba. Pero siguro kung mutunog ka dili sakit. Dili. Ah, kay namay siya. Oh, kay namay lumot. Mas tight bang gamay. Oh, dito kay nasamad akong pagumangkon kay namay kaya bang bato nga, di ba buwag nga bato? Pero while diri, murag part na siya sa kuan ba? Lagi. Pero napilit. Oo na ang imo ang tamakan. Oo, mo ang tamakan ba? Kanindot di ay. Nice, ay diri dapit. Dito man sad mi dapit niya. Daghan sa tao. Lagi kayo ay nang nagana dito. Taga diin day mo? Taga Sibura City. Kami Cebu sad mi. Taga Lapu-Lapu ra. Lapu-lapu mo kami konsolasyon. Ay kana sila taga konsolasyon ka namong kauban. Taga Ang na konsolasyon. birthday, ang nag kwanta magari kay yan ang tiya ang kuan. Ah. Pero mo gid ang rate diri sa yang room barato lang. Nindot ka mo. Yan ay mediocre. Di ang importante. Ang room. Di ang room ang importante. Yeah. Ang capacity daghan. Well, actually kuan man mi 20 kapi ni sa 20. Ah, Murag to family ana ni. duha ka room man among gikuan. Pero siya tama. Na nice kino ang mga bata okay kay diri ba. Nakuan. Dili ra gikuan kay dili ka tao. Pag mo tao po di pud kay siya kuan. Ngitaw nabot ko ang gagat. Na dito? Taas jud ay kay siya baybayo no. Kay abot dito ba. So ako sa tong adtuon dito, unsay dati dito. O basig pareha man jud siguro ako na observe mga batuon gyud yung dapita. Pero dili tanang bato sakit. Sakit. Dili bato. Oo. Sige, adtuon sa ako tusunahan ha. Thank you. Nindot sa iyang kuan diri. Uy. Oh. Nindot ka ayun ba kay dili sakit sa tiil. Oh, nice kay diri dapita oh. Pero ini kagabi ani diri kay kuan. Ini kagabi nagit. Naa dito yung solar light o pila lang dito. Thank you, Lord, for this wonderful Sunday. I worship you, Lord, because of who you are.
You are a great God. You made this world beautifully. This is beautiful, Lord. The sky, everything you made, Lord. And isn't awesome? You made everything beautiful, Lord Jesus. Thank you, Lord God, for your goodness. Thank you for the salvation. Thank you, Lord, for giving us brethren, for my family. Thank you for the work you've given me, for the food every day, for the provision every day, Lord. Thank you so much. This is wonderful. I can write my name here. Oh, right. Jesus' name. Oops. I write my name. Look at that. Taga dili ka? Asa na yung balay? That's my name. My name. Amen. Ako sang saluyan diri ha. Kasi mga Amen. Camille, Jessica. Good morning. Okay. Look at that stone. Oh, it's a flat. So this is great. You know, look at this. Is this natural or gisiminto ni? Tell me. Look at this. All right. Okay. Look at there. This is nice. I think there's a cottage there. Why is that there? Look at this. Sun. And this one here. My God, this one is a grass. What's this? Hey, beautiful. Hello, beautiful people. Look at this beautiful place here in Walwal. Part of the kanang taas nga baybayon. Dini nga part, ganahan ko dini nga part. Kaya nga no, ang iyang bato din dili siya sakit kung tumban. Like what I'm doing here, dili siya sakit tumban. Okay lagi siya tumban. So ditong dapita, naagit mga bato kita. Ako mag-wonder kung isiminto ba ni or natural ba ni? Look at this. Mag-isiminto ba? Okay. And there is a commercial pathway. Oh, kaya mga bato-bato. This is man-made. Siguro. Ngayon pa, siya dako. Morning! That. There's someone there. Oh, that's beautiful. So doon nakita man ang ibabuwag sa doon. Kuhaan ka na ito, no? Here. And there's a cottage over there. Ditong dapita, mga bato-bato na siya. So, tanaw dili itong tamakan, mga bato-bato. Look at there. Dilakaw gining baybayon sa Malbuhan. At least, ato ni nasuwayan mo. Tamak ni Malbuhan pa. At iyang baybayon. Na pagkataas sa baybayon ani. Pilang ka meters. More than, I think, more than 5,000 meters.
So stony here. This is stony area. This. What is this? Look at that. Murang iyagian o earthquake, oh. Yan. Look at that, oh. Mga daghang bato. Hi, good morning. Morning. Dad, pick up! Come here! I found something! Ay, hala. Oh yeah. no, it's... Dami, hindi. Pick up! Look here! I'm trying something, please! Damog sa dili, damog. That's my slipper! Slippery, slippery here. Careful. Slippery, dili din lapita. It's slippery. So we need to use our feet instead of... Look at that. Slippery ni din lapita. So din sa dapita, careful sa dayka kay dili lang kay ang mga bato. So kani dinhi kay wala man kayo mga dili man kay crowded din dapita. So ang imong matumban murag makuan ka. Slippery. Pero sa mga lumot bitaw. Lumot. Dili man kay siya. Ay nakari siya oh. Slippery oh. Dango. Dili mga dagko na kay bato. Tanawa rin mga bato, dagko na kaayo oh. Look at that. I'm wondering kung kani mga bato man-made ba ni or natural. Oh, thank you Lord, what an awesome creation by God. When you see this amazing work of God, glory to God. The Lord is great and is greatly to be praised because of His wondrous work. He made everything beautiful. I can hear the sounds. I think it's the sounds of the combination, sounds of winds, waves, everything. I can hear. If you're here, stand there with me. And then silence, except this, except the sound that I'm hearing, the sign of the sign. This is the combination. That's what I said. Yeah, that's the sound. Part here is a stony part here. I think this is natural. Yeah, you can see the natural here. Oh my Lord, protect me. Because kung ano tayo diri ba mingaw ng lapita. Well, nagtiniil na ko. Nagtiniil kay mingaw ng lapita. And dun ay mga grass. Si tawag ani. Kaning agay. Kaning kuan sa dagat ba? Grass sa dagat. Look at that. Oh, it's a stony part of. So the mual-bual, stony gid ang mual-bual. Batuon ba? Dala ang kinadak-ang stones, no? Like na diha pader, no? Look at that. Oh Jesus. Kung subayo na nako dito ba, so it's the same, I think. Stony and no, it's far from my mga kauban. Anyway, so mali siya akong nalakpan. Thank you Lord for your goodness. Hallelujah, Lord to Jesus, my Savior and my God. Kung mananglit maabtantag ako ayay makalangoy kita ani ba, it's better nga mabalik na ko sa akong agi. What a big tree there. Grabe oh, lulo na to
that? It's a big tree. A big trunk pala. Sorry. And then this is stone. And a stone. And a stone. And a stone there. Jesus' name. May God protect me. Because this place is kuan. Murag walay tao diri ba? Nga lugar. Unlike there sa among itong girintahan. Daghang mga tao dito pero diri wala no. This is cold. In Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. I plead the blood of Jesus Christ. Cover me, Lord, with your precious blood. I'm praying right now. In Jesus' name. Jesus' name. What is that? It's like a jelly. Right? Look at that. Jelly. Like, isa dangog man dali. Pagkadangog ah. Jesus' name. So, mubalik na ko kay maabdan ko og kaning taob. Igabot sa taob na mulangoy na ko ani padulong didto. Kay ang dagat nagadako. Nagadako ang dagat. So, mubalik na ko sa akong gigikan dito. Gigikanan or dili ko mo, kung dili ko mubalik mulangoy jud ko. Thank you, Lord. Ouch. So slippery here. Very slippery. When wet. What is that? I think